So atong gospel reading, mausap ni ang atong gospel reading sa miaging Mayo 3, pista ni San Felipe o ni Santiago. Kay ang gospel nagisgot man sab ni Felipe. So nabalik ni. So ato sa balikod pagtutok kining maong gospel reading. Si Kristo nagpahinumdum ni Felipe o sa mga apostoles nga ang nakakita sab-samahan. Tugod kay ang amahan na niya ug siya naasab sa amahan. Musangko ni sa atong gituuhan nga ang Dios usara ug dunay tulo ka personas, 3 persons. Una si Kristo ningon sa mga apostoles dayong balik niya sa langit. Panglaka mustibo kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mo ni usa ka dakong misteryo nga atong gihuptan, nga atong gituuhan. Kada panguros nato atong gisangyaw, atong gisimba ang Dios nga usara pero dunay tulo ka personas. So si Kristo sa atong gospel reading karon mupainomdom nato nga ang Dios is a community of persons. Tulo ka persons, usara ka Dios. Usara because God is love. Ang love makapahiusa man. Ug ato sa nindadon sa kinabuhis minyo, duha sila pero usa na. Tungod kay naiusa sila sa gugma. Magisgot ang pamilya, unom kabog anak, napo kabog anak, bisag daghan, usara ka pamilya. Mahiusa unta ang magtiayon, mahiusa ang tibok pamilya because of love. Na dili man ta perfect sama sa Dios. Masayop ang bana, pero nahiusa gyapon sila tungod kay ang asawa makahigugma. Gugma nga kamaong mo sabot, gugma nga kamaong mo pasaylo. Nasayop ang anak, napriso ang anak tugod sa drugs, pero anak yapon siya sa ginikanan. Nga nasakitan, naguol tugod sa pagkapriso sa ilang anak. Naagyapon ang pagbati sa ginikanan, bisag nasayop ang anak. Mausap ni sa community na to, community of persons sabta. Lain-lain persons in the community, in the chapel community, pero bisag lain-lain tag batasan kinaiya, bisag lain-lain tag kahimtang sa kinabuhi, lain-lain tag itsura, lain-lain tag apelido, we can still be one. Munang towards the end of the gospel reading, si Kristo naghagit, kun mutuo mo nako, kun mutuo mo sa akong amahan, kun mutuo mo sa Espiritu Santo nga uban na makabuhat sa mo sa akong gibuhat. Ug makabuhat pa ta og labaw kaysa nabuhat sa itong Ginoo. Usa ni kadakong hagit. Kung kita community of persons, dias kaminyon, pamilya o community, pagkadagan sa itong mabuhat, subay sa gibuhat sa itong Ginoo, paghigugma sa nakasa, pasaylo sa nasayo, pagtabang sa atong mga masakiton nga silingan. Si Kristo niingon, kung mutuo mo nako, makabuhat sa mo sa akong gibuhat. Niari si Kristo sa kalibutan, aron moambit sa atong kinabuhi, moambit sa atong kalistanan, ug labaw sa nagpakamatay pagyud siya para nato. Kita di sad mahadlok nga musakit sa atong kaugalingon aron malipay ang uban. Kamong mga ginikanan, mainumdum mo sa inyong grabing mga pag-antos sugod sa pagpanganak niyo sa primerong anak. Hangtod na human sa pag-eskwela sa college ang tanang anak. Pagkadako sa inyong sakripisyo aron malipay ang inyong mga anak. Mao ni nindot kayong challenge nga gihatag sa Ginoo nato. O dili lang takutob sa itong pamilya, mo reach out yuta. Kagahapon nagmisa ko sa Pacnan Elementary School, buntag ug hapon. Pagkadagan sa mga bata nga ni Isa,
sa ilang kamot. Pagpangutanan ako, kinsay mga bata dinhi nga wa pa makasal si mama ug papa. Sus daghanas ni isa. Akong rough estimate, musubra sa 50 ka magtiayon nga nagpa-eskwela sa ilang mga anak des Paknan Elementary School nga nagpuyo-puyo. Karon ilan ang gisugdan og survey. Gisugdan na sa atong principal pag-identify sa mga bata kansang ginikanan wa pa makasal. I-reach out nila og sugod. Kumbinsiron nila nga makasal tabangan sa PTA sa kada classroom. Pagkanindot kung ma-realize ni ang ubang mga maestra din sa Paknan, sa high school, sa Labugon Elementary ug high school, ug makahimo sad mo sa inyong personal nga capacity, sa inyong missionary spirit nga mutubo gyud diya sa inyong pagpakabana sa inyong mga estudyante ug sa ginikanan. Makahimo sa mo inyong kaugaling plano para sa pagkasal sa mga nagpuyo-puyo diya sa inyong classroom. Patabang mo sa mga ginikanan, sa mga bata sa maong classroom. Aron magkahimo sa mass wedding ang ubang mga maeskwelan. Kualam kanang tagi-tagi lang. Kining classroom karong buwana lain na po classroom. Unya tabangan sa gastuhan. Unya ang kasal Sabado, ang kaon adto sa eskwelahan. 3, 4, 5 ka magtiayon dunganon kasal, di kay bugat. Kay mauni ang atong pagtubag sa hagit sa Ginoo. Kung makabuhat, kung mutuo mo nako, makabuhat mo sa akong gibuhat. Nagmisa ko sa Timex sa Lapu-Lapu kagapon. Akong gi-challenge ang usa ka manager dito. Kato manager nga ni testimony dinhi. Kaya ang iyang asawa sud sa pila ka tuig di katub ug di kainog tambal. Ang tambal delikado dahil mga side effects. Nawagtang sa mong tambal. Niabot ko sa kinabuhis magtiayon, pinaagi sa kumisa sa Timex. Nangumpisal sila diris kambugaong o niya nagpa-pre-over pagkauman, niya naayo. Ug mao ni ang manager nga naminaw sa Zakuwali kagapon ug ilang pangitag paagi nga sa mga 12 mo siguro ni ka-departments nga nasa Timex, ilang i-identify ang nagpuyo-puyo. Kay matod pa sa mga manager, daghan silang naibawan nga wa makasal, nagpuyo-puyo. Nga naay possibility nga ang kasal aris Paknaan, niya ang kaon tabangan sa co-op sa Timex, kay dako man ilang co-op. Tabangan sa co-op sa Timex, o niya ang kaon atura po dito sa atubangan sa ilang building. Pagkanindot, kung mahimo sabni sa Timex, kung makahimo ang Paknan Elementary School nini, this will be the first school sa tibok Pilipinas muhimo nining usa ka pagpadayag sa atong pagkahiniusa, community of persons ta nga unsay problema sa uban atong matabangan aron mapabalik sila sa sabakan sa atong simbahan. Kung mahitabo ni sa Timex, usa ni ka primerong hitabo sa usa ka dako o karaan nga company sa Pilipinas nga makahimo nini maong programa pagtabang sa ilang isikataw. Muna magigsunan, pag-ingon ni Kristo, kaybaw ka Filipi, ako ang aman usara, nakakita ka na ko, nakakita sa kasamahan. Kaya ang Diyos, community of persons. Pagka-inspiring nin mga pulunga, gikan sa atong Ginoo. O kini mo ni maka-inspire na to do more for the greater glory of God. Sa katapusang pa sa Ebanghelyo,
Ningon si Jesus, mangitabo ni aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Ang tanan nga atong buhaton for the greater glory of God. Karong buwana, pagkadagan sa mga kapili nga nagpista, nga ato maning nasugdan sa miaging tuig, Abril, sa miaging tuig, nga kung magpista ang usa ka kapilya, nagmisa sila kada gabi, unya magdungan kaon inig pista, magamot-amot, tampo-tampo, mag-agapi ang mga tao. Mangaon, unya ang pari moapil pug amot, usa ka banyerang ice cream ug usa ka inasal. Pagkadaganas inasal atong lahatan, just to inspire. Ug sa akong nakita sa nilabayng mga usa ka tuig, ang manimba kada gabi moabot og 20, 30, 50, pero inigpista moabot mag 200 kay naay kaon oy kanindot. Ug wa pa sila ma-inspire kini uban, wa pa ma-inspire sa misa, at least na-inspire na sila sa pakal. Lamoy-lamoy humas misa. Sugod ni sa conversion nga mahitabo niya sa ilang kinabuhi. Karong Huwebes, magmisa kung usa ka kapilya sa Pardo. Nobinaryo nila, nanangit sila sa ilang pari dito, unya akong gihagit sila. Mumisa ko karong Huwebes, pero ang atong naandan kaniadto nga magdungag kaon human sa kumisa, ato ning balikon. Unya nanugot sila, unya muhatag ya pukog inasal sa maong kapilya karong Huwebes sa gabi. Mainumdum sila sa mga tuig nga nakig-uban ko nila. Magdagpagkaon aron makakaon ang uban. Usa ni kanindot kayo nga kanang buhat sa gugma. Dili nilisod kun mutuo ta sa Ginoo ang pagpakabana sa uban. Usbo nako, challenging kay ning giingos tong Ginoo. Ug mutuo mo nako, makabuhat mo sa akong gibuhat. Ug makabuhat mo ug labaw pa niini. Manito. Ato ituboy sa kaitasan ato mga pangaliha.